Makatulong mo ni ato ang bilyaran nga gamay. Di pa na, gali pa na ko ng takuha. Gama ni DJ John Roy. Di ko gyapon no. So, gamay kayo ang ato nga kuan. Sa ni bulitas yun no. Ay, kuha na nila eh. Atong bula bulitas. Siya daw tira be. Try. Try daw. So mo ni ato ang billiard pool. Gamay yung billiard pool. Tira. Okay. Gusto kayo. Ayos siya. Bugas at tungay po eh. Shot na yun. Gusto kayo. May kayo madula. Pero may bulamano kaya. May kayo madula. Medyo kuan, medyo sino ko may wala nang gi. Ano, tira daw. Ano daw? Wala. Timan. Tira daw. Tira daw. Sulay. Ben. Dia ka ma-master sa gamay. Ay, nanalit din. Dia ka ma-master sa gamay nga pero dako master ni ka. Ikaw Ken. Tulay lang. Turang mo naman. Ipadako sa medong ko. Kanip ko. Ay, di kayo madili ki balance. Kuan, tanan gatong murag hapin dito. Murag. Tulay Ben. Nang hapin but nga hapin. Hapin no gamay. Sige, ulang para niya gama. Hindi siya mo ligid-ligid no. Na. Tulay na. Butang ta niya kuan kana. Butang ta ni kuan ba? Nam to hapin mo. Naog bitaw ni nit ba nit. Ako amigo naman to inuog para dili ang dagan. Ay, inuog ra dai na para dili ang dagan. Puta na na. Na. Listen eh. Yep. Ayos din pa ko. Ginawa ra niya na tako na. Ay, uy. Yung sa to niya pagawid niya. Mao ni ang bilyaran nga gamay ginama. Gamay Di ba kaya. pagawid niya ganyan naman? Gamay kaya. Ilan? Lagi mo jud no? Siya ra ni kadangaw. Kadangaw. So, goodbye and thank you for watching. Binos.